8 ka tuig o siyam pataas ka tuig nagbayad ko sa utang para sa akong mga anak. Dili ko mahuwaw nga nangutang ko kay naitaw nga willing nga magpagamit og kwarta para sa kaumaon sa akong pamilya. Bisag katimbang sa akong kinabuhi, bisag piso walay gihatag nako. Pero gidako na nako tanan kay nangandoy ko nga mahuman ako mga anak para maabot ang panahon nga makita sila trabaho nga tarong dili na sila maprihan nako nga kayo tamas ginhawa mo buwad sa init tanan trabaho gibuhat ko para sa akong mga anak. Hindi ko gusto nga mahitabo na nila. Muna karon nakita na nako sila nga kanang malipayon nya wa sila magbuhat sa init nga prihan nako kada adlaw nga nasa uma buntag udto nasa uma nagbuhat sa init ikahapon tuan nagbaligya sa mga produktong ginagmay para makapait og konsumo kani adto so pa ako manghilot o pa ako nag ubang pang trabaho. Pero diha na nga nadako-dako na ang akong mga anak. Isamot kalala ang akong mga problema sa katimbang nako sa kinabuhi. Nga bisag piso dili hapit mo hatag. Munang nagtrabaho ko og balay, stay out. Nya ikagabi magmasahe ko. Makadlawnan ko guli kay usahay ang timbang nimo wala diha sa parkingan naa sa kanang sa iyang kinabuhi sad nga malipay siya. Nay mga adlaw nga to ako sa uma nagbuhat ko garden. Tanan akong trabaho. Tanan akong gihimo kutob sa akong mahimo. Pero nakita nako wa ko sayop nga ang akong mga anak akong gipili. Nahuman man akong mga anak dili man ka mangayo og unsay kapalit kundi lang pagmahal ra gyud sa imong pamilya. Mura gini ako ang gipangandoy nga mahalon ra gyud ko. Di ba simple ra kayo no ang gipangayo sa ginikan dili lang ako sa man mga ginikanan karon nga nagsakripisyo. Nya dili na makita sa mga anak nga unsa ang kahago sa ilahang ginikanan. Napagani gyud panahon tungod sa bisyo utangon na lang ang kinabuhi sa ginikanan kay walay ikahatag ang mga ginikanan nila. Dili nila makita nga ang inahan ug ang amahan usa ra gyud sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan usa ra gyud atong inahan kinahanglan napagani ato gina silang mahalon. Ang atong amahan bisan og nagpabadlong atong inahan bisan nagpabadlong pero kitang mga anak 100% nga dili natukuhaan ang atong pagmahal sa atong ginikanan. Kay dili ta matao kung wala ang atong inahan ug amahan. Munang dili na to buhaton kung kita makapamilya ang ibuhat sa atong mga ginikanan diri kanato. Wala na ako mahitabo sa lugar sa akong kinabuhi kay akong mama ug papa mga buotan kami mga igsuon bisan nga tiguang nami ang amo ang makita mao ang among ginikanan kung giyon sa mi pagpatubo. Unang ay pasalamat ko